Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Sa unsa man, Boss Eman? Gipatuon ako si Salome nga gikidnap siya maong nawa siya sa kong kinabuhi. Unsa? Aw, dili gid mahimo nga mahibaw si Salome o Dorina, boss. Nga imo siyang gipapatay nako. Hilongga ko! Oh, Usam ka! Papusil ka! boss. Sorry, boss. Sorry jud kayo. Naligas lang akong dila. Kumpiyansa ra gud ko nga kitarang duha nagsulti. Ayaw pagkumpiyansa ng baba ni mo. Usam ka! O, boss, dili na mo usab. Unya, boss. Unsa may plano nimo anang Salome? Nga klaro naman kay na, boss. Nga naglibog na siya karon siyang kinabuhi. Duha gud naman ko niyang asawa. Pasagdan talaga na siya, Poldo. Gusto ko nga ipahiluna na ang tanan. Kung mahimo, ilubong na nato sa kalimot ang nangaki. Oh, buod. Pwede pa man nga balikon ang kagahapon, boss? Total, na-amnesia na bito na sa Salome. Dili na makainumdum sa kagahapon. Kana, mauna ang ibutang sa imong huna-huna. Mas importante karon nga mahibaw ta kung para asa gyud ang yawi nga gihimo niyang bitay sa iyang bracelet. Aw, kana gid, boss. Maunay labing importante. Ang tanan nga ni ining baya. Pulos gyud mo konektar sa akong kinabuhi. Sigurado na ko karon na. Si Emmanuel Castor ang tinuod na kong bana. Pero nganong wa man ko malipay nga naghuna-una ni ini. Pamanggid mo pa ulis, Dorina. Loy-loloy. Ay maanad na ka na madugay, Dok. Dili mahimo nga maguba ang among kaminyon. Kinanglang mahibaw ko kung unsa iyang gipangbuhat. Ay pero, hindi man yun na mutugan kung imong pangutan-on, Dok. Putaan na ibata. Gusto ka. Aw, daog na kung daan. Di siya mutugan kung unsa iyang mga lakaw. Busa, may isangon ko nimo, Loy-loloy. Ay, unsa man na, Dok. Kung mauli diri si Dorina's bahay, sa sunod niyang lakaw, imo siyang sundan. Ay, unsa? Ay, mag-espiya ko, Dok. Tabangi ko nga may bawaan ko ang iyang mga lakaw, Loy-loloy. O kung kinsa ang iyang mga kaabot sa iyang mga lakaw. Hello, Bimbo. Ay, naghulakway sa babay nga kauban ni Emmanuel. Oo, Mistika. Ako rin isyente mo. Sorry ka, nalibot ko. Dali Kung kaysa man ang babayhanang, kinahanglang mahibaw ko kung unsa sila kasuod ni Emmanuel. Oo, suon Gilmes. Unsa? Oo, kuwan. Maom na ang kulang mo sa kong isugo. Maraog suon kayo ang babae o simposiman. Oh. Tala, Miss. Nasenda na ko ang mga pictures. Dili. Senda ni Mistika. Di mo ako nasend? Oh! Dili ni Mao! Si Doreen ang imong gisend nako. Maula, Miss Roy. Unsa? Wala ko masultin hanip. Pero parang kaumba ni Musiman. Unsa? Wa ka magbinuang, Bimbo? Wa ka masayo? Mamoy. Talawan ko ng ilang background. Pit sa resulta, ma'am. Kaya talawas pag kanaog na sa kwan, sa kinan. To sa kumbay. Lagi po si Musiman. Kapit ni Eman si Dorina? Di sabi ko makiigam na kabit siya, Mistika. Kaya makita nila nga nag-kiss. Pero namakak si Eman ako. Misulti siya nako nga lalaki ang iyang kamiting og dili babay. Usa. Boss, unsa man na nimo karon?
Maayo ra basab na nga mangamot si Dorina? Ipaagi siya sa hinay nga sulti puldo. Ubalik ko sa una na kong pagpakiluoy niya nga iya kong sugton. Aw, mas maayo, boss. Hinay-hinay lang. Kay naaraban niya ang halin sa bata nga gisibat ni Layla. Ano gun sa kitong kwartaha, boss, oy? Naibaw ko. Kinanglang makuha na ko kini. Pero sa pagkakaroon, ako na siyang pabalikon sa among kinabuhi sa unang panahon. Di lang ka musulti niya tinuod, boss. Bahin sa iyong trabaho. Dili do puldo. Itago na to kini kutob sa mahimo. Sige, mubalik na ko sa bahay. Sa bahay ni Nika o bahay ni Salome? Maghuna-huna pa ko. Saan nga ako nadiskubrihan? May relasyon si Eman ug Dorina? Leche, kunwa pa sila relasyon. Dili unta ni ilimod ni Eman ako. Ang ilang pinag-uban karon, kinahang ako ning masusi. Usa man ning sud ining mga hunas. Mga papel raman ni. Ni ay birthday card. May dedication kini sa luyo. O Salome ang pirma. Ako ang nagsuwat ini. Ako gyud ang tanang mga butang dinhi. Ako gyud. Di karang card nga para nako. Happy birthday, my love, Eman. Gikan kang Eman kini. 2012 ang date. Kining maong card. Dili na kini ma-fake. Daan na kayo kini. Ug para kini nako. Sa Salome pa ko. Kung mao, gikidnap gid ko. Ug posible nga si Joseph ang nakaluwas nako kay Dr. siya. Kung mao ka na, si Joseph ang namakaka. Ay, Doc. Ay, Doc. Ay, natatog man ni si Doc. Tog na ka, Doc. Loy, Ay, Doc. Loy. Ay, ongo. Ay, Ay. Leng. Naubaya ni mo, Loy. Eh. Naunsa naman ang atong agawon, Loy. Kaluoy na ba nagnaong intaw, Loy? Ay, Leng. Ay, nagdool ning maayos kalihutan ni Dorena, Leng. Unsa? Ay, tani ba? Ay, ato-ato lang niya. Ay, pero, ay gusto siya na masundan ko ang mga kalihutan ni Ma'am Dorena karon. Ay, gusto siya ay nga mahibaw kung kinsa ang mga kaabot ini. Ako ning mission ding. Oh, kung imo ng misyon, Loy, ay nagpanghambog diha. Kay tingali, nailaing makabati ba? Nya, musumbong ni Ma'am Dorina. Ay, ikaw ling. Ay, asa man ka mo dapat? Kang Doc Joseph o kang Ma'am Dorena? Ikaw, Loy ba? Kung kinsay nagsweldo nato, adto gyud ta mo dapig. Ay, Ikaw, no? Esto ka. Ay, boss, ay ato ning alalayan si Doc Joseph. Ay, kinahanglang mahibaw ta. Ay, kung unsa yun ang mga lakaw ni Ma'am Dorena. Bisan usaw na ko gunahuna. Si Eman ang nagsulti sa tinuod. Pero, usaw man ako pagpugo si Joseph. Aron sultihan ko niya sa tinuod. Kung nga nung nahimo ko Dorena, si Joseph na lang ang magkasulti ini nako. Kinala masultihan ko niya sa tinuod. Kibati ko nga, dinhi nagyud ko inibaya. Ang tanang butang dinhi, mura og ako nang nakita. Gikan sa mga higdaanan sa
sa mga aparador ug sa mga sofa sa sala. Si Joseph, siya na lang ang angay kong pug-on sa pagpatugan sa tinuod. Tinuod gyud ay nga ikaw ang nia dinhi. Nakaila pa ko nimo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!